Nagpanon kining mga construction worker aron pagdangop sa Brigada Action Center. Sa pagpangayo og tabang, human sila gipaundang og trabaho. Si Eric Dorimon, usa ka leadman, mibutyag nga gipaundang sila sa kumpanya sa rason nga nahuman ang project. Dugang sa mga trabahante nga milanat na og taod-taod nga katuigan ang ilang pagserbisyo. Sama na lang ni Dorimon nga mitangkod og dapo ka tuig ang pagserbisyo. Gusto karon sa mga kawani nga nawagtangan og trabaho nga hatagan unta sila og separation pay, holiday pay og 13-month pay ug ban pang benepisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.